Ano man ba? Hindi na masuk sa papa lagi. Naris papa dari pa. Oh, teman. Pa, dia dia akong kanban. Oh, dati kita pa uyab na ko ba? Serius? Uyab na ko ba? Kuno sa pala ka nakauyab? Dugan uyab ni pa eh. Ano ba? Oh, Kudya? ako tay pailan mo ba? Sa imong una-una, ano yan nagkamagibuyan? Hindi pwede mo uyab-uyab po. Wa ko may hindi pwede magibuyan. Pero sa inyong mga kinaiyan, ipakita din sa balay, di pa gidagayan. Tanawa lang ang wagi mo kalimpyo ng siya na to. Mana sa pa, balik ko na po namin ng CR. Nagdili mo yung pinagbugaw-gawa ng CR. Dali ninyo eh. Di kayo mo kamo maghidlo ng atong tukaran. Kunya, maguyab-uyab ka mo. Di pa mo kamo mga regla na inyong kagalingon. Ano po ni si Papa oh. Oo, tapos ang bisita po, uyab na ko ko. Yan pa nga to. Diin mo na yung imong uyab. Kuha na ni Pa, taga sityo mahilong. Talik din yun ng kabira. Saan mo taga-sityo mahilong? Sityo mahilong ba? Kunya, pila na mong muka. Masa baguhay pa mong gawin? Tulog ka tubig din ba eh. May laki. Uyab-uyab naman ka nga. Pastilan. Wala na ako, di yun ang ngayon mo sudog, uyab-uyab. Saan ni pa, nagdugay ng gimina akong uyab. Nagdugay. May pa mo ng uyab naman, nagdugay mo. Pero pa nang hugaw niya, awan din na. Pagbida. Sus! What? Ninyo. Pa, dawat din mo akong uyab pa, dili. Ha? Madawat din mo akong uyab pa, dili. Mas maayo pa siguro nga maglagyo sa mo. Ay saan po, uyab kay. Ako'y naluoy ninyo. Di mo ka mo mag-arigla ng iyong pagalingon. Di pa mo ka mo maglimpyo. Unya, gayo pa uyab pa mo, pastilan. Simba ko, madisgrasya mo, naambot lang. Uyab-uyab pa mo sa di pa. Wala di ko mag-inom nga unsa na diha. Ang ako lang, madisgrasya mo. Pinaingunana na inyong sitwasyon. Purbida. Mahal. Di pa dito ang ngayon. Di maayo, no? Ang ngayon ninyong buhaton, mag-focus na mo sa inyong pag-eskwela. Unya, muabag mo sa inyong ginikanan. Kaya ka na inyong pangidaro, di pa dito ang ngayon mo mag-uyab-uyab. Kibaw na mo talong panahon na nga. Tentasyon rin na. Mas maayo siguro nga maglagyo sa mo. Isimba ko ba disgrasya, ambot lang, asa mo punita. Sige pa, kay ako lang yung hapon ng uyab sila ha. Pagsabot mo, planuhan ang inyong kaugalingon, ayaw mo patakalag. Desisyon na inyong kaugalingon nga, iniguman, magkatay-tay. Iniguman, ginikanan na gapon pa uli. O sige pa, wala ganun istorya. Pag-focus mo sa inyong pag-istorya, mauni ang kaya ng buhaton. Ayaw mo panag-inom sa ubang mga batanon. Unahang pagtuon, aron, pulpo, lumaw mag-istorya, maayo mong trabaho. Unya, ug maayo mong trabaho, maayo mong income. Unya, di mo magkalisod-lisod og panahon nga doon na mo mga anak. Sus, pubida. Papo, yung parang ito. Pubida ni. Papa, biya, mo yung wali agi uyab sa una. Di ate ito, pero pinay na. Pubida ni bata ha.